Sa atong panahon karon daghan kay mga tawo nga nahigugma gyud sa salapi. So kung maghisgot tag kwarta, wala po siya tawo nga wala gyud need og kwarta no kay sa kaapiki sa atong panahon karon dili tiaw nga wala tay salapi. Ilabi na kung naatay mga panghinanglanon di nato ma-provide agi sa kawadon. Pero isuon wala gyud ta did-i nga mangandoy. Ang kwarta natural pod nga atong pangitaon maningkamot ta. Pero ang di lang maayo kanang too much nga paghigugma sa salapi mao'y dili maayo. Nganuman kay daghang mga tawo karon nga walay pagkontento. Naapoy mga tawo karon nga dili gusto nga maghago. Nga diin ang ilang pagpangita sa salapi pagpakasala. Like for example, ang uban kay nalang manikas, manglimbong, mangawat, gumikan sa salapi ug sa pangandoy. Ang uban gani, pwede na gani mo patay na lang, muhatag og kadaot sa isig ka tawo para lang makakwarta og dako, para nga dunay sapi kay daghang pangandoy sa kinabuhi. Kana may dili maayo. Kay isuon tataw kaayo og biblikal nga gipadayag diya sa Hebreo 13 verse 5. Ayaw ninyo higugma ang salapi, igo na ang anaa kaninyo. Kay nag-ingon ang Dios, dili ko kayo kamubiyaan or talikdan. Muna isuon, dili gyud ta angay mabalaka kung unsa atong gikinahanglan. Oo maningkamot ta, pero kay balo ba mo, nindot ang pagpaningkamot nga uban jud ang Ginoo. Kana bitang maningkamot mo, pero Ginoo ang inyong giuna ba, no? Halimbawa, negosyante ka, no? Sa dili pa ka mag-open sa imong tindahan, magampo sa ka. Or else, ikaw karon empleyado ka, sa di pa ka mulakaw, mag-ampo ka. Lang to nga pagkasulti, tanang lihok sa imong kinabuhi, uban yun mo ang Ginoo. Tanang problema nimo, tanang gusto nimo sa kinabuhi, iuban ang Ginoo. Muna ibut pasabot nga, God first, follow everything. Ano man, pag once manggod ang Ginoo ang atong unang mahalon sa atong kinabuhi, follow ra manggod ang ubang butang. Tistingi gani ninyo, sama ng kawadon, sulay mog ampo. Di ba diya sa yung pag-ampo, mabati yun ninyo nang ginaingon nga God will provide. Kaya ka bitang kawad, on blessing man na isuon. No, so kung unsa may naa nato karon din ako nakulangan ta ni ana nang problema ta, dili solusyon gyud ang magpakasala ta no nga mangawat ta manglimbon ta, kung dili magampo ta sa Ginoo kay ang Ginoo tag-iya sa tanan, source of everything. Basta mo dangop ug mosampit lang gyud ta niya. Amen.